Nini nga atong pagsaulog sa ikapitong Domingo sa pagkabanhaw, gisaulog nato ang paggayab sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa langit. Nganong ikapito? Tungod kay ang pito diha sa balaang Biblia nagkahulugan o kompleto. Mawitaw ng dunay pito ka adlaw. Dunay pito ka sakramento. O dunay pito ka gasa sa Espiritu Santo. Nga kung atong tanahon, human si Jesus, ang atong Ginoong Hesukristo, na tao o nagpakamatay o nabanhaw. Mitudlo siya kanato sa kamatuoran sa kinabuhi, nga dunay pagbalik ngadto sa Ginoo. So pila ka adlaw human mokayab ang atong Ginoong Hesukristo, human siya nabanhaw 40. Ug ang 40 nagkahulugan diha sa Biblia mao ang bag-ong kinabuhi, ang bag-ong kausaban nga maghatod kanato diha sa kalambuan. Sama sa atong nasinati, pila ta ka adlaw nagpuasa panahon sa Kwaresma, 40 days. O ginaot unta sa 40 ka adlaw, adunay kabaguhan diha sa atong pagpuasa, di lang tungod kay maglikay tag makaon, kundili sakripisyo kay walay muhangtod sa iyang kinabuhi diha sa pagtuo, kundili magsakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa Dios ug sa isig katao. Pila ka adlaw si Moses nagpaabot og nanghandam aron pagdawat sa balaan nga sa 10 Commandments, 40. Pila ka tuig ang mga unang mga unang Hudeo nga nagpanaw gikan sa kaulipnan ngadto sa kagawasan sa Promised Land, 40 ka tuig. Ug diha usab sa Bagong Testamento, ang atong Ginoo nagpuasa ug nagampo sa 40. Ug human sa iyang 40 ka adlaw sa iyang pagkabanhaw, misaka siya sa langit. Sa ato pa, kini nagakahulugan nga dunay kabaguhan ug kalambuan tungod kay sa kamatuoran ang kinabuhi sa tao padulong sa kahingpitan. Ang atong kinabuhi panaw ngadto sa kahingpitan nga ang Dios ra ang makahatag kanato. Busa human sa iyang pagkabanhaw, 40 ka adlaw, nikayab siya sa langit. Ung ang dakong hagit mao, unsay kahulugan ining iyang pagkayab diha sa langit? Kini nagkahulugan nga kung hain ang ulo at usab ang lawas sama sa gipaambit sa unang pagbasa. Tungod kay ang tao sa iyang pagkayusa diha kang Kristo, musunod kaniya ngadto sa iyang gingharian. Kita usab sama kang Kristo, mubalik samahan human sa atong kamatayon ug pagkabanhaw. Busa ang simbahan nagpadayon sa pagtudlo sa pagtulunan sa mga buhat ug pagtulunan ni Kristo sama sa gihisgot sa unang pagbasa, bahin sa kamatuoran sa dagan sa kinabuhi ni Kristo, sa dalan sa mga binuhatan ni Kristo. Gikan sa iyang pagpasakit, siya nagatudlo kanato nga nining kalibutan nga walog sa mga luha, dunay kasakit ang tanan nga maghatod ngadto sa kamatayon. Apan ang kamatayon dili ang utlanan, kundili
lain nga tulay ngadto sa kahimtang tungod kay sa iyang pagkabanhaw siya nagamatuod nga dunay pagkabanhaw sa kinabuhi. Apan dili ang pagkabanhaw lamang mo'y katapusan sa panaw sa kinabuhi sa tao nga may pagtuo diha sa Dios. Ang iyang panlantaw labaw pa sa tawhanon nga panglantaw tungod kay pinaagi kaniya gitudluan kita nga ang mugbalik agikan sa Dios balik usab sa Dios. Nahinumdum ko sa dihay katisismo sa mga bata, ako silang gipangutana unsay gisaulog nato human sa paggabanhaw ni Kristo. Tanan sila naingon ang pagkayab niya ngadto balik sa langit. Nangutana ko nganong mikayab man si Kristo sa langit. Kabulong mo si tubag sa mga bata, simple na kayo. Gikan siya sa langit, pauli siya usab sa langit. O gikan siya sa mahan, mubalik usab siya ngadto sa mahan. O kini ang kamatuoran sa tanang kinabuhi ning kalibutan. Tanan kinabuhi gikan sa Dios, o kung gikan man siya sa Dios, balik usab sa Dios. Atong hinumduman, unsay gikan sa yuta, mubalik ngadto sa yuta. Apan ang tao dili yuta, duna siya'y kalag, nga mo naghatag kaniyang kinabuhi, ug mubalik kini abot ngadto sa katapusan, balik sa iyang sinugdanan. Mao bitaw na nga ang ebanghelyo karon naghisgot nga isangyaw ninyo kining maayong balita. Ang kinabuhi sa tao panaw, turista tang tanan ning kalibutana, dili ta mo hangtod dinhi, kay ang tanan nga gimugna sa Dios may katapusan, ug ang kinabuhi lamang ang dunay kahangturan. Si Kristo nagahangyo ug nagasugo sa iyang mga tinunan ug mga apostoles, isangyaw ninyo ang mayong balita. Ang balita nga ang kinabuhi bisan may kamatayon, may kasakit ug kamatayon, dunay pagkabanhaw. Ug diha sa pagkabanhaw, dunay pagbalik ngadto sa Ginoo. Kayang mutuo ug magpabunyag maluwas. Unsay but pasabot niini? Kinsa kadtong mutuo ug mudawat ug musunod ug mutuman sa pagtulunan ni Kristo ug magpuyo diha sa iyang ebanghelyo, may maayong kaugmaon, di lang sa ugma, kundi sa umaabot nga kahangturan nga mo'y atong madawat nga isipgasa sa atong pagtuo. Ug kining giingon, ang dili mo tuog magpabunyag silutan. Ginoo bay ni silot, ang Ginoo ni pahamtang lamang sa desisyon nga imong giangkon o sa konsekwensya sa imong desisyon. Kay unsay dangatan di ay sa katapusan sa taong way Dios, ug ang iyang kaugalingon lamang ang mao iyang gituhuan. Unsay dangatan mga igsoon sa tao nga magpuyo sa tawhanon nga panglantaw, sa tao nga magpuyo nga way prinsipyo sa kinabuhi, sa tao nga way maayong panag-ingnan o maayong giya o nga matarong. Kadautan gayod ang utlanan sa tanan og siguradong guba ang dagan sa iyang kinabuhi sa katapusan. Busa ang maayong balita nga gisangyaw, mao nga ang kinabuhing pagtuo diha kang Kristo, maghatod kanato sa panglantaw nga ang kinabuhi dili lang taman sa kamatayon, kundili taman sa Ginoo ngadto sa iyang gingharian. Sawa pa siya musaka sa langit, kay nakumpleto na niya ang iyang tahas ug misyon, mipahinumdum siya kanato nining maayong balita. Kining maayong balita naa sa Biblia. Ug unsa ang Biblia? Simple ra kaayo. B-I-B-L-E. Best instruction before leaving earth.
best instruction before leaving earth. Kay mupanaw kita latas nining kinabuhi ug asa ta padulong balik ta kaniya. Busa kining maong kamatuoran atong gihuptan kaysa diha nga si Kristo sa iyang pagkayab ngadto sa langit nahanaw sa ato pa, dili sa atong mga mata atong makita ang Ginoo, kundili sa mata sa pagtuo nga makita nato diya sa atong kinabuhi, sa atong isig katao. Pero daghang kay mo ingon, Pader, lisura kay tan-awon ng Ginoo sa akong isig katao kay di na ako makita. Yang batasan ug gawi may ako makita. Kinahanglan ta og pagtuo. Kay ang pagtuo gasa sa Dios. Busa sa dihang ako pong gihipag katong akong istorya sa mga bata nga nangutahan ko, ngano mang mikayab si Kristo sa langit. Niyo sa kabata, isa sa siyang kamot, umingon siya, gaan manggod siya, Pader. Tinuod na, dili ka mulutaw sa hangin kung bugat ka. Pahinumdum nato ning tanan. Gaan. Ug dunay istorya bahin niini sa adlaw nga sa pagkayab human sa pagkabanhaw, pagkayab sa tanan kay kita mo balik man ta sa Ginoo. Ang tanang tao pinaagi sa sa ilang anghel magbalantay, giabiba o gialayan ngadto isa ka sa langit. Pero dihay problema sa usa ka anghel nga magbalantay niya nga naglisod jud siya sa pag-alsa o pisagani pagtulod ngadto sa langit nga di man mo saka. Busa bugata gitawag sa iyang anghel magbalantay ang laing anghel mao gyapon bugata di gyud makaangat bisag gamay ra dayon gitawag nila sa San Pedro ug si San Pedro gani mitabang wa gyud moangat sa diha ang katapusan ilang gitawag ang Ginoo. Ginoo, tabangi mi unsa may nganong di man ni siya makaangat sa langit. Gibakyaw sa Ginoo ang iyang mata sa kang San Pedro ug nakita niyang kamatuoran. Ngano ug unsay nakabugat diha? Bugat ang iyang ulo, bugat ang iyang kasing-kasing. Mga igsuon, unsay nakabugat sa atong ulo o sa atong una-una? The heaviest burden that we carry are the thoughts in our minds. Unsay naa diya sa atong hunahuna nga makapabugat kanato atong mga daotang pangunahuna ug tinguwa, our evil thoughts and negative thoughts, our malice thoughts and judgmental thoughts. Ang atong mga kabala, kakahadlok ug mga kabuang nga maoy nakahatag og kabugat diya sa atong panghunahuna. Ug ikaduha, nakita usab ni San Pedro nga bugat ang iyang kasing-kasing. Ingon sila ang kinabugatan nga sa tao diya sa iyang kasing-kasing makita diya sa iyahang pagbati. Kung puno gani ka sa kasilag ug pagdumot, kasuko ug kalagot, sige yung kang magbagot-bot ug magsagumot. Dili ka mahimuot o bisan gani mo smile kadalag yung pangyamid. Ngano? Tungod kay ang kasuko, kalagot ug pagdumot makapabugat sa atong kinabuhi. Bisag maayo pang adlaw, kung ang imong hunahuna o ang imong pagbati dautan, pastilan, ngit-ngita yun sa kalibutan. Bugat ang iyang kasing-kasing tungod kay naay kasilag o pagdumot. Yan sa katapusan, nakita man ni San Pedro, diya sa iyang tiil, Lord, ngano maning daghan mang kamot nga nang hawid sa iyang tiil, kinsa maning mga kamot, mga diday siya pwedeng makasaka sa langit. Siya, kamot na sa iyang mga giutangan. Utangan tagis mga igsoon, di lang sa kwarta o butang. Kay sa tinuray, utangan ta sa usag-usa, utangan ta sa kamaayong kabubuton, ug di na mabayaran og kwarta o butang na bisan unsa, kundili pagmahal o pag-amuma.
Utangan ta sa pakigiuli o pagkahiusa. Utangan ta sa pagpasaylo o pangayog pasaylo. Utangan ta sa pagtagad sa uban ug magtabang sa mga nanginahanglan. Kay kining pagtulunan nga gitudlo kanato sa atong Ginoo, magtudlo kanato nga ang atong pagmahal duna kitay kaakuhan sa atong mga kaigsuunan. Busa, mga igsuon, mamayad ta sa atong mga utang kay kadaghanan ra ba palimot-limot. Unsay giingon? Muutang gani kuno lipay-lipay, pero kung pagkubra di kay likay. Samtang sayo pa, samtang may panahon ta, mamayad ta sa atong utang. Ug alang sa mga giutangan, ayaw kabalaka. Kung di na mo bayad, iampo na sa Ginoo gihalad. Hinumdumi. Ang Ginoo ra ang masayod o mubayad o muhatag kanimo sa laing paagi nga kahimtang. Kay nayuban makigubat, makigubot, makiggaso. Pero hinumdumi nga ikaw nga muhatag, ikaw nga mitabang, ang Ginoo ray mubayad ug muhatag nimo sa laing paagi ug kahimtang. Ug alang sa mga nangutang, hinumdumi ang utang ay dapat bayaran. Ug kanang imong utang kung dili nimo bayaran, bayaran na nimo sa laing pamaagi usab. Din ikaw panilngan o ikaw kuhaan sa laing paagi o kahimtang. Busa mga igsoon, ang tawag sa Ebanghelyo nining pagkayab sa Ginoo, naghatod kanato og hagit. Hagit sa pag-let go. Kaysa katapusan, biyaan nato ning tanan, unsay atong nahuptan. Apan dili lang mga butang og sa atong makamot nga atong nahuptan nga ang atong biyad. I-let go nato ang atong mga daotang pangunahuna og tinguha, ang atong mga pagdumot og kalagot kay maunay naka-impyerno sa atong kinabuhi. Mamuhi ta og mag-let go sa mga butang og mga kahimtang sa atong una-una og kasing-kasing nga nakabugat. Og hinumdumi kini, dili lang sa atong mga dautan nga binuhatan og dili maayong binuhatan sa uban nga makapabugat sa atong kinabuhi, kundili ang mga maayong gawi o binuhatan nga atong gidumili ng pagbuhat ngadto sa uban. Hinaot unta nga nining Domingos sa pagkayab sa atong Ginoo, ni-improve ang atong Kristohanong pagtuo, ang atong Kristohanong kasilinganan, diin duna tay tahas sa pag-anuma o pag-alagad sa usagusa ang atong Kristohanong katilingban. Kaysa tinuray, kitang tanan gikan sa Dios, mubalik ta sa Dios. Apan ang problema mao, inikayab nato, makayab kata. Ikaw ra gyud makatubag niana. Ug samtang sayo pa, buhaton nato ang hagit sa Ebanghelyo aron kita makaabot sa atong Ginoo sa iyang gingharian. Hinaot paunta. Amen.